guys, good morning! Good morning everyone! Welcome back, Nainits TV! Kinsa itong bago pa diri sa YouTube channel, please subscribe, like, and comment, share. Kundi ron mga guys, July 23. Nya, ni mata ko ganina guys, alas 4 kay sayo kay ko ni mata kay ganang magpa-laboratory ko. Sa mata ko alas 4, ya dayon naligo. Dayon mga alas 5, adto ko sa high pre. Ya dugay pa man gabli, linya. Daghan sang linya. Nya, mo serve sila alas 6. Nakuhaan kong dugo guys, mga alas 7. Alas 7 G's. Ya fasting ko alas 7 ko. Taman gabi ni kaon alas 7 ya fasting ko 12 hours. Nya nakuhaan kong dugo alas 7 G's. Nya pagkahuman gutom naman tayo. Ni diretso pod ko diri guys, ni diretso ko diri sa among trabahoan kay nami duty karon. Sabado magbap ni guys. Unya ang kuan asan man to? Diretso ko diri guys kay diretso lang trabaho sayo pa man. Nya gigutom ako diri na lang ko namahaw sa trabahoan nya. Muna ko kaon guys. Charan. Kapi. Nya nagpa-check up ko kay sige lagi sakit akong kilid guys. Mabalaka ko kung sana ba. Nya gingnan ko sa doktor na i-laboratory daw ko kay ang history sa mo ang pamilya kay diabetison. Akong igsoon nabuta sa diabetic. Unya nag-complicate na dialysis siya. Simbak ko in taon. Ano ba taon kung bana nga maguyod-uyod na ako. Simbak ko layo rin taon to. Sus, Ginoo, mag-ampun lang siya ko sa Ginoo. Pahilayo yung taon na kaya. Wala ko bana nga, maunsa ko. Nya, moto nga, sayo kay ko dito sa high precision. Nya, gikuan man ko, wag dugo. Gikuhan ko dugo na ray ako resibo sa hyper guys. Gikuhan ko dugo guys kay nagpa lipid profile SB sa tingano nag lipid profile ko is GPT, creatinine o urinalysis o FBS. Dagan kay kog laboratory guys. Nga sa kay resulta ato may tagmaluing Ginoo ba nga okay ra tanan. Kuan ra mo ko pa-pick up ra nga akong result mga alauna to 2 PM. Pwede pick up na to ang result. Niya magampo na lang ko nga maayo ra ang resulta sa tanan guys. Ano ang Ginoo. Pakwan na lang ta kay sus Ginoo. Gusto ko nga madugay diri ba sa kalibutan. Pangampo las Ginoo guys. Na kung nagustuhan ninyo ang video, please click notification bell below para ma-update ninyo ang akong mga bago nga i-upload nga mga videos. Bisag mga dili kay nindot nga pagka-istorya guys, kay dili pa jud kay kamao mo istorya. Mga way lami. Way lami guys. Right, so kira guys. Thank you for watching guys. See you next video guys. Bye. The next day. Hi guys.
May hapon guys, may hapon sa tag sa ninyo diha tanan. Kuan dayron guys, gikan ako sa kuan. Ana ko yung result sa kuan guys, sa ako ang laboratory. Nya pagbasa sa doktor ba. Dito na ko sa doktor guys, may balik na ko kay nagpabasa na ko sa ako ang resulta. Nya karon kay ang resulta kay masakit to naman ko. Boy. Ano ko sakit? Ako ko nung kuan guys, ako ang atay ning hubag. As kay ko kolesterol. Niya. Mahadlok na nun ko guys, kuyawan na nun ko. Taas ko kolesterol, hubog ako ngatay, tungod ko sa ako ang kuan akong taas ko kolesterol. Unya guys, kinahanglan ko nung mag-diet ko, kinahanglan ko magpagamay, kaya hindi ko nung ko magpagamay guys. Nawa na ko nung ko. Simbang ko yung taon. Ayura ko. Nasa yung ana, dahil nasa. Yeah, dagan kayo ko bisita guys. Daghan na kayo ko bisita guys. Asa na sa dani, mangitag kautangan para makapalit o tambal. Unya, lingon ang doktor, makita mi after 1 month. After 1 month, ani karon. Nya, tagaan na sad ko niya guys, o laing examination. Magpa-laboratory na po balik guys. Unya, ipa-ultrasound ko na po. Ang akong whole abdomen. May tanawon sa niya ang ako ang kuwan. Kita ni guys. Minayon niya guys. Sakit ka niya sa nagkakalit. Wanta man kag malong ginungan. Natay grasya sige. Na ako sa idlayan lang makapalit kong tambal, makapulabratory, makapayat sa doktor. Dahil tayo. Bisita. Sige lang, kumbati lang kaya po na nets. Para nga mabuhi pa, magpabilin pa ta diri sa kalibutan. Kaya nito kayo po yan ang kalibutan mga guys. Muna na ako timanan, balik ko after 1 month. May date, ibitan. Basta sugod karon mag-ingat na ako para 1 month magpa-ultrasound, magpa-laboratory. Ngayon, balik ko sa akin. Kaya basahon na sa dang ako ang result na mga guys. Kaya tambal ko. Mas dugi ra budget kaya may sweldo eh. Kapag kayo bisita guys. Wala may sweldo, wala pa. Kita na sa paniglang kautangan guys. Para maayo po. Nya. Mura dito guys. Thank you for watching guys. See you next vlog. Don't forget to subscribe, click notification bell below para ma-update ninyo ang mga pag-una mong vlog babi sa Guaylami. Don't forget to subscribe guys. Bye! I know we never gonna